Duha ka pasahero nga sakay sa modernized jeepney nga biyaheng Bogo, Cagayan de Oro City ang angol human nahulog sa creek ang gisakyang jeep. Ato ibalik si James Paulo Yap. Naabdan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao kining usa ka modernized jeepney nga natumba sa creek sa Gusa National Highway, Cagayan de Oro City. Nasairan nga nahulog ang maong sakyanan human matud pa kini nawad-an og preno. Hinuon paspas nga miresponde ang mga personay sa Oro Rescue 911 ug sakop sa Bureau of Fire Protection aron sa pag-rescue sa sakay niining kapin 20 ka mga pasahero. Diri na siya nakapag-decide na ibangga niya ang sasakyan diri sa may parte ning lugaran sa may poste para lang mahunong and the same time may salban niyang pasahero. Saysay sa driver sa jeep nga si Yanyan Okera nga sa pagkuha niya sa maong sakyanan aduna na kunoy problema ang preno niini. Kato nga time nga padulong na may uli, wala di na gid siya mogana. Oh. Wala na paggugasaba sa pasahero para di sila mapanik. Akong gibuhat ngita kog kahunungan para kasangitan sila lalo para makahunong ang sakyanan. Bisa na ngayo karon og pasaylo ang driver sa jeep apan mag-atubang gihapon kini og patong-patong nga mga kaso. Actually, amo pa nang pag-aralan na sa among ahensya, sa among opisina regarding sa unsay tulubagon sa tag-iya or sa kooperatiba nga nagpa-operate aning sasakyan. Hinuon mipasalig na ang kadagkuan sa transport cooperative nga nanag-iya sa maong jeep nga andam nilang sagubangon ang mga danyos hasta ang mga nangaangol nga pasahero. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.